Hello mga bay, kumusta mong tanan? Si birthday girl ng amo ang leader no sa amo ang sayo sa Zumba. Nakamaorentaw kuradang kuratsa budot pamailing inyong higala. So ako lang ni siyang gikwaan og sound mga bay no kay daghan ako copyright o ka basig mawa na sa tao na itong mga memories dili. Ako lang ipakita ninyo ang amuang mga steps. Simple lang kay siya no. Og napoy mga lisod. Basta kay pasingot lang gini amo. Enjoy lang gyud sa grupo. Makalingaw sa ding mga grupo and mawala jud yung mga stress for the meantime. Mga problema. Tanawa si Mami Marty kanang sa ako ang kilid left side muna siya tag-iya ning wellness hub, Marty's Wellness Hub diri sa Ibo. So si Mami is 70 plus na ba to kung naingon. Correct me if I'm wrong. Ay Diyos ko po Rode, ay Diyos ko po bahala na diha. Sa mga actions. Alright. Na-inspire ko kang Mami Marty no kanang nasa kong luyo mga bugbog and the right side nga naka-short o dark blue siya ang nag-invite sa ako para mag-join diri and follower kay nako na siya doon na sab siya mga pagsulay sa kinabuhi usa na siya ka cancer survivor na siya cancer sa tutoy o kaloy sa Ginoo nakasurvive jud siya no o gagani baga-baga ng iyang buhok o salamat kay sa Ginoo for that blessing in life. So basta maayo jud kay ka nga tao daghan jud kay pagsulay nga ihatag kanimo dili buot pasabot nga kiaway-away na jud kag maayo sa Ginoo kundi gusto lang sa Ginoo nga mas malig-on pa ka sa mga pagsulay nga malabot. Diba? So laban lang tayo guys. Bye. Sa matag usa ka nato lagi tay nagkalain-lain yung mga pagsulay sa kinabuhi, mga lakaw sa kinabuhi. Yeah, this girl nga ni Dool, I salute her so much for being so strong. Ambot kung sa ilang istorya diha. I love this guys. Ubay-ubay sa mga followers dili, yes, Nanay Marty. Diba? Ambot kung sa namang istorya diha. Basta thank you for watching mga bay. See you on my next video.